mapasigar buhong mudalit. Mayhem Dominos Mayhem! Ang DTN Entertainment Production. Ang kapalaran ni Raisi. Tuon na lang ang panahon nga akong gipangandoy o gipaabot. Panahon nga magkakita kami sa salbahes nga senhay. Akong ipaniguro ama, ina, nga mapukan siya. O kinsa man kini si Senhay sa iyang kinabuhi. Kinahanglan nga magkabaton pagod laing gaon. Kinahanglan mapasunod nako ang mga tao. Tungod kay gamhanan ang among giilang nga hari sa tanang hari. Si Ukaw. Raisi, nahibaw ko kung unsang nasi mo nahuna karon. Apan, unaha sa pagtabang ang katawhan. Una pa ni mo patyon sa senhay. Nakalatid na rin siya sa imong kabalaran. Nga siya gayod ang katapusan ni mong maigwantro. Usa, luwasa una ang katawhan. Una pang manampo si senhay. Si Tino ang gingharian sa Diliktran ug ang kalibutan sa Mitamos kinsa man kini sila. El Ultimo Fuerza. Napatay ko mananap nga butang tang madasbag na ako. Ang sinapot kahit sunod na ipagawas ni Lolo nga mananap. Pitin! Katako sa maong pitin! Nagangangayang baba nga napaingon ako. Sige, Raisi. Doon na kayo ang bitin. Matulon ka kayo sa bitin kung dili ka mangitag pumagi. Puns man ka akong buhaton. Mudagan ka ako. Likusan ko sa bitin. Mi nombre, minam, espiritu! Ang katapusang puso. Unsa man kay nagpaabot kang Raisi ug sa mga Diliktranon. Ug nganong buot man patyo ni Senhay si Raisi. Unsa may nagpalayo nining sugilanuna. Mga suki na mong tigpaminaw. Idapit ko kamo sa pagpamati ning kulbahinam tang sugilanon nga sinulat ug ubos sa direksyon ni Rolly Reyes. El Ultimo Fuerza. Ang katapusang kusog. Dalit kaninyo sa DTN Entertainment Production.